Ang sambingay mahitungod sa mga saop. Marcos Kapitulo 12 versikulo 1-12. Anya miingon si Jesus kanila pinaagi sa mga sambingay, may osa ka tawo nga adunay yuta nga gipatamnan niya og ubas. Gipakuralan niya kini, ug nagpahimo si agbangag sa dakong bato aron himuong pag-anan sa ubas. Nagpatukod usab siya og osa ka tore nga bantayanan. Pagkahuman gipasaopan niya ang iyang ubasan ug milakaw ngadto sa layong dapit. Sa panahon na sa pagpamupo sa ubas, gisugo niya ang osa ka sulugon ngadto sa mga saop aron sa pagkuha sa iyang bahin. Pag-abot didto sa sulugon, gidakop nila kini ug gikulata, ug gipapauli nga walay dala. Gisugo na osab sa tag-iya ang osa pa ka sulugon, apan gipakaulawan kini nila ug gibunalan sa ulo. Nagsugo pagayod siya og osa pa ka sulugon ug ila kining gipatay. Daghan pang mga sulugon ang gipadala sa tag-iya. Ang uban gikulate nila, ug ang uban gipatay. Sa katapusan, wala na si ay sulugon nga masugo. Busa gisugo niya ang iyang pinalanggang anak. Kay nagunahon na siya nga tahuran nila ang iyang anak. Apan pagkakita sa mga saop sa iyang anak, nag-ing nanay sila, ani ana ang manununod. Dali, patyon nato siya aron maato ang iyang mapanunod. Busa gidakop nila siya og gipatay. Gilabay nila ang iyang patay nga lawas sa gawas sa ubasan. Ug mingon si Jesus, ansa man ang buhaten sa tag-iya. Sigurado gayod nga adtuon niya ang mga saop ug pamatyon. Ug pasaopan ni aglain ang iyang ubasan. Nagpadayon si Jesus sa pag-ingon, wala ba ninyo kini mabasahi sa kasulatan? Ang bato nga gisalikwe sa mga panday. Mao gayod Hinoon ang nahimong pundasyon. Mao kini ang gihimo sa Ginoo. Ug kahibulungan kini kanato. Nasabtan sa kadagkoan sa mga Hudyo nga sila gayod ang gitumong ni adtong sambingay. Buot ante nilang dakpen si Jesus, apan nahadlok sila sa mga tawo. Busa gipasagdan na lang nila siya, ug nanglako sila.